Dunay usa ka katikista nagklase sa elementarya o ang ilahang topic mahitungod sa langit. Ningon ang maong katikista, class, kinsa may mukuyog muuban ngadto sa langit, isa ang kamot o giisa sa mga bata ang ilang kamot. Og dihay usa ka bata nga wa mo isa siyang kamot. Gipangutana sa katikista, dong, di ka gusto mukuyog sa langit? Og niingon ang bata, di lang ko ma'am. Kay niingon rabas mama, humans klase, muuli yus bay. Lahi po nis mga dagko, misa kong minatay. Kinsay gustong mulangit, isa tanan. Sunod pangutana, kinsay gustong mamatay, way gustong mamatay. Niyaw saon mo pag-adto sa langit ug di mamatay. Ang gingharian sa langit mao karoy gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo karon nadungog nga gipaagi ni Hesus sa maong sambingay mga kaigsunan. Kanunay ra ba nato nang madungog diha sa atong pagampo iniglitok nato sa Ama namo, moabot ang imong gingharian dinhi sa yuta. Nga buot ipasabot ang Dios, mopuyo og muuban kanato ining maong kahimtang nato karon. Asa man gyud ni dapita ang langit, ang gingharian sa Dios? Naa ba ibabaw sa panganod or ubos-ubos sa panganod? Ang kahimtang o ang gingharian sa langit makaigsunan, masinati nato samtang di patadinhi sa kalibutan. Mao na'y giingon ni Santa Teresita sa Batang Hesus, ang iyahang pagsinati sa maong gingharian sa langit sama samtang dinhi pa siya sa yuta, mao ang pagbuhat og mga gagmay maayong butang. Nga kita nga naa pa dinhi, kung atong dunggon, paminawon, og sundon og buhaton ang gitudlo ni Hesus, sama sa iyang pag-ani, gitisok niya ang liso sa paghigugma. O gamong paghigugma, gipalambo, mutubo. O kita kana mo'y atong puy-an og atong buhaton, sundon og tumanon, samtang di patadinhi natagamtam na nato kung unsay gingharian sa langit. Sa panahon nga diha sod sa atong matag usa ka panimalay, kung maghari ang maong panaghinigugmaay, sa magtiayon sa mga igsuon ug mga anak ug pamilya, ang maong banay natagamtam ang maong gingharian sa langit. Sa matag higayon nga diin ikaw nagbuhat og maayo ngadto sa imong isig ka tawo, way pakaping kabubuton kung pasalamatan ba ka o naabay pasidunggan ka, tagaan ba kag recognition, wa ka mag-apas niya na. Kundili ang imong gibuhat, pagtabang o pagbulig o paghatag sa imong serbisyo o pagpangalagad tungod sa gugma sa Dios, mao ka na ang pagsinati sa gingharian sa langit samtang naa patadinhi sa kalibutan. Kay ang katumanan o ang kinatibuk-an nga kasinatian sa gingharian unya na nga inigbalik sa atong Ginoong Hesus sa paghatag og hukom matag usa kanato apan samtang dili pa kana mahitabo ang maong gingharian sa langit, pwede na natong matagamtam o masinati nga matukod ang gingharian dinhi sa yuta. O mao kanay pangutana pamalandong sa matag usa kanato nga isip mga binunyagan, apil kita sa pagtukod niya ng maong gingharian sa langit dinhi sa kalibutan. Kung adunay maghari na ang pagsinabtanay, kung maghari na ang paghinigugmaay, ang pagpinasayluay, kung adunay maayong
tuman sa kalinaw ang matag nasod, wa nay gubat, wa nay away. Mao nang panahon na nga diin ang gingharian sa Dios nahimong nagmalampuson tungod kay kita isip mga binunyagan ni kooperar og nagbuhat sa ato ang buluhaton. Pusa makigsunan, mao kanay pangutana nato karon sa atong kaugalingon. Naninguha ba ako isip binunyagan pagtukod nining maong gingharian dinhi sa yuta? Diha baka sa amo ang panimalay, no? Diha baka sa akong trabahoan o sa komunidad, diin ako nangalagad. Nahimo bang akong katabang pagtukod niya ng maong gingharian sa Dios dinhi sa yuta? Manindo kitang tanan. Baguhon na to ang atong pagtuo. Nagato ako